Mandawi City Health Office mo rekomendar kang Mayor Jonas Cortez nga ipabilin gihapon ang paggamit sa face mask bisan kung ubos na ang kaso sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Gipasabot ni Dr. Ligaya Lacambini Dalgantes, Assistant City Health Officer, ang mga COVID-19 vaccines hangtod karon gihulagway gihapong anaa sa trial stage. Iyang gipasabot nga hangtod karon padayon pang nagtuon kung makaigo pa kini sa unsa may variant sa COVID-19. The vaccines that we are having right now are still branded to be on trial. So ang motasabot man gani ana kung moingon tag on trial, we are still kanang trying to target all the possible variants coming in. Gipatin-aw ni Dargantes nga dili pa matawag nga luwas ang mga tao nga dili na magsulob og face mask. Doon na hinoy mga higayon nga dili magsulob og face mask ang mga tao sama pananglitan sa pagpangaligo og dagat. Apan alang kang Dargantes nga ang pagsunod gihapon sa minimum health protocol mo'y labing luwas nga pamaagi samtang wala pa ideklarar sa World Health Organization ug sa Department of Health nga makasumpo sa COVID-19 ug sa iyang mga variant ang bakuna. Possible gihapon ta nga magka-COVID kung mawagtang tong ato ang mga minimum nga kanang restrictions, no, like the mask, social distancing, ingon ana. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.